Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Hilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Jigo, 21 anyos, nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong uyab, nga gilib-in ako nga minor de edad pa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ano na lang ko po yung upan ni mo, Pi. Pabitaw imong mama, imong lolo rabitaw mo ay naa. Ha? Ayaw bata pa kay Katricia. Di pwede. Nag-eskwela pa ta. Kung muli lang day kasi inyo. Di ko. Di na akong pauli dito. Nga naman. Ano din naman kang pauli sa inyo? Nga nung nahilak mong ka. Sabi din ay tabo. Kilaptan ko sa kong ama-ama man dito sa amo. Ha? Mauna, iya kong gihilaptan magkapila na. Musumong di kasi mo mama. Di man siya mutuon ako. Kagahimo-himo lang ko na kong istorya. Mawalan sige na, babe. Ano na lang ko po yung ubanin mo. Tricia. Ay, dili mahimo eh. Ako'y makasabaan ni mama ni mo kung imo nang papuyon imong uyab din eh. Pero lo, di lang na musaba ni mama. Maluwi kang Tricia lo. Ay, naku ni mo, Tigo. Nahibaho ba yun kahangan layo imong mama ninyo? Muunsa lang to pananglit mahibaho siya. Nga nagpuyo na demos imong uyab din eh. Makaingon kung wa ko makabadlong. O niya, konsididor kong dako. Lo, doon naman sagoy bugat nga rason nga no nga ato ding buhaton. Musugot ay kalo nga doon na sila yung buhaton ng ama-ama ni Tricia niya. Pero, Lo, sige na lo. Please. ay, nahala, sige. Pero itago ta ni mama ni mo ha. Dili siya angay mahibaw ani. O lo. Kung masumbong na lang di ka sa mga polis. Di ko. Mauwaw ko. Tricia. Okay na nako nga naa ka. Og salamat kay misugot kang ani ko mapuyo din sa inyo. At least karon safe na ko. Tricia. Hey, Diego. Ang mama ni Tisha ba nangita sa dito sa eskwelahan? Minor di edad pa rin na si Tisha. 15 anyos lo. Eh, Jesus Mariusep. Abi bago na kong 18 na lang uyab ni mo. Eh, unya ikaw pila gani. 21 na ko lo. Eh, taon eh. Husaon na lang ha. Kung mahibaw ang mama ni Tisha nga niya sa dinhi. Delikado nga kasuhan kanila. Kay minor di edad nang gikapuyo ni mo. Lo. Tresia! Tresia, gawas niya! Ah, Tresia! isa man ang... Tresia! Tricia. Tricia. Gawas niya! Murag si mama ni Moron. Nangita ni mo. Tresia! Unsa? Daan pa ko. Sakto gyud ay mga ubang estudyante. Nga din hiti ka makitaan. Di na ko mo pauli sa ato, ma. Ayaw ko palaguta, ha? Ma? Tita. Ikaw! Kahibaw ka man tingali nga pila pa edad ng akong anak, dili ba? Oh, Minor di edad pa kinis Tresia. Pero imong gipuyo din sa inyo. Wa ka ba mahibaw dong? Nga pwede ti kang kasuhan aning imong gibuhat? Ha? tita. Matod sa mama sa kong uyab nga si Tricia. Iya ko no kung ikiha kay ako ko nung gipuyo ang iyang anak. Bisag minor de edad pa. Pero di ba gidon ta kumusugot nga makigpuyo sa kong uyab kay nag-eskwela pa mi. Pero sa dihang nahibaw ko sa rason nga nung dili siya ganamo pauli, wa na ko magduha-duha og pagpapuyo niya sa amo. Pila kay gayon nga nagsigi og balik-balik ang mama ni Tricia sa amo aron kuhaon siya og papaulion sa ila. Pero gahi gid kay si Tricia. Tungod kay bisag unsaon siya pugos,
dili na magig kuno siya mo pauli sa ila. Ug unya, Husaon na bala ni Rona. Kung mahibaw si mama ni mo ani. lo, Giingnan bitaw tika, na dili maayo. Kay minor di edad pa ng uyab ni mo. Pasensya na ninyo, lo. Nga naamong mutungod na ako. Pero dili ko musugot, lo, nga mapreso si Diego. Kung siya may mahimo ni mo. Musulti ko sa tinuod, lo. Nga ako'y namugos. Tricia. Uli na lang ka sa inyo. Dili lagi ko. Di na day kaganahan ako din, Di na ko mabalik sa amo. Nagkasiguro kong hilabtan na saan kong balik sa kong ama-ama. Kung mabalik pa ko dito. Tricia! Nalasa din mo mama. Tricia! Siguro kung dili kita niya lungaan din sa amo kung dili ka niya mabalik og da sa inyo. Kung dili gyud nimo mapugos ang akong anak nga mobalik sa amo, ipapreso ti ka. Ma, Tita, nganong mamugos man ka? Di na lagi ko muuli sa ato. Nahibaw ka sinungdan nga nung dili na ko ganang mo balik dito, ma. Giingnan tagas rason pero dili ka mo tuon ako. Tungod kay nahibaw kong sipat ka nga pagkabata, Tricia. Og dako ang posibilidad nga gihimo-himuan lang nimong istorya ang imong ama-ama. Ug mo na rason mga nang di na ko gusto mo balik pa sa ato. Tuwag kay mas mutubag kaniya kaysa na ko nga kaugalingon ni mga anak, ma. Tita, pasensya na. Nakita naman ang bitaw nimo bisag yun sa natupugos si Tricia. Di gid siya uban nimo. Husto ka. Ug andamang daan ang imong kaugalingon, Diego. Kasuhan ko ikaw. Tita. Mag-usa na kabuhan sukad nga nagbahad ang mama sa kong uyab nga minor de edad. Ngaya kong ikiha pero wa pa man hinoon mahitabo. Pero dili imposible nga dili gid niya idayon ang iyang gisulti. Tungod kay tinuod man nga nagpuyo mi sa akong uyab unya minor de edad pa siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makihab ako bisag akong uyab nga minor de edad mao'y namugos nga mopuyo siya sa amo? Tungod kay matud niya, hilabtan siya sa iyang ama-ama, hinungdan nga dili na siya ganang mopaulo sa ila. Unya, dili pa gid siya tuhuan sa iyang inahan. Ikaduhang pangutana. Matud sa kong uyab, kung pananglit mahitabo man nga ipadakop yun ko sa iyang mama, andam siya mga tubang o musulti sa tinuod nga siya mo'y namugos. Tuhuan ka siya pananglit? Ikatulong pangutana. Pananglit mo sumbong si Tricia sa tinuod nga hinungdan ngano nga dili siya ganang mopauli. Unsa may pwede niyang andamon aron dili siya maingon nga naghimuhimo lang siya istorya. Kaya nakadungog bang ko mismo pod sa iyang mama nga para niya naghimuhimo lang kunog istorya si Tricia. Ikaw patog katapusan. Unsa may angay na mong buhaton? Asa man ko angay mo duol aron nga makatabang sa akong sitwasyon. Ingon man sa akong uyab nga minor de edad. Asa man may pwede mo duol? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Diego. Now, ato ang letter sender, tawago nato sa pangalan nga si Diego. 21 years old from Talisay City, Cebu. Mayor Samsam Gullas ug Congresswoman Rhea Gullas. Mayong adlaw ninyo ug kanang sa mga naminaw nato nga nagpuyo dinha sa Talisay City. Menor de edad paning iyang gika-live-in. Nga uyab niya, agoy, medyo na complicated ni, no? Kay, of course, ang mga ginikanan nasuko gyud. Munang gihulga gyud siyang ikiha siya kay ngano man minor de edad, and besides, huy, in town, Diego, you are 21 years old. Nganong nagdula-dula mamubalay-balay dong. Nga maski pag moingong kang of age, pwede kang akong pangutana na human kag skwela, wa pa ka musulti nako, no? Unya, mo na ni,
nagkagubot na alangan ug ako'y ginikanan masuko pug ko. So unang pangutana, makihab ako bisag akong uyab nga menor de edad. Maoy namugos mo puyo sa amo tungod kay matud niya hilabtan siya sa iyang ama-ama. Hinungdan nga dili na siya ganahang muuli sa ila unya di pa gyud siya tuhuan sa iyang mama. Okay, kasabuta sa iyang kahimtang butang talang tinuod na dili na ang maoy solusyon ang pagpuyo ninyo. Ang solusyon isumbong sa pulis, no? Maybe for child abuse, no? Or violence against women and children. Dili gyud sakto nga nakigpuyo ka kay menor de edad man na. Unyag, makighilawas ka anak niya, makiha pa niya hinuon kag rape dong. Kadakong delikado, kadakong gubot, ayaw lang gyud please, no? I really do not suggest na ipadayon na ninyo ang inyong pagpuyo. Timbakog mapuros na, madungagan pang inyong problema. Kay dili pa mo andam nga magminyo o musod sa responsibilidad sa kaminyoon. Dili na maoy solusyon ang pagpuyo. Bahala pag mo insister siya, ikaw may laki, ikaw may mas tarong pa siguro og pangisip, di na maoy solusyon. Isumbong na to, no? Ikaduhang pangutana, matud sa akong uyab, kung pananglit mahitabo man, nga ipadakop gyud ko sa akong mama, andam siyang mga tubang og musulti sa tinuod, nga siya mo inamugos, tuhuan siya, dili manggod na, kay kung minor ba, maski pag moingon siya nga siya'y namugos, dili man na mutan-aw dayon din ha ang balaod, alkansi gyud ta, dihado gyud ta diring dapita, di gyud pwede nga, maura gyud na atong mahimong dipinsa, ayaw salig anang imuhang uyab kay wa nay buot, bata pa na, wa na kakita sa saktong solusyon sa problema ganis iyang kinabuhi, nangita pag hinuong kag dugang labad para ninyo. I don't think, no, that will be the best solution anang inyong problema. No? Unya, dili ka. Kaya, and remember, kanipag yun, blood is thicker than water. Kung mahadlok na siya sa iyahang mama, pohon, wa gyud ta kabaw, salig ay glaom, wa man gyud ta kabaw lingin biyang bulang mura biyang basketball, unyag mo kalit og lami ning imong girlfriend, unyag mo deny na wa tay mabuhat ana. Ikatulong pangutana, pananglit mo sumbong si Trisha sa tinuod nga hinungdan nganong dili siya ganahan mo pauli. Unsa may pwede niyang andamon aron dili siya maingon nga naghimo-himo lang siya. Kay kadungog man ko mismo pod sa iyahang mama, god nga para niya naghimo-himo lang gyud kuno si Trisha. Okay. Of course, butang talang na blinded si mama, di mo tuo kay basin suwail pod ni Trisha. Dili manggod ikaw ang iyang angay daganan. Posibleng naapa niyang lulog-lula adto siya didto. Adto siya sa iyang mga parinte. Ayaw lang gyud din ha nimo kay delikado kay inyong sitwasyon. Dihado manggod ka dihang dapita, ayaw lang gyud. Unless mo file mo daan, no, og order kiha mo daan kay para mas naaylig-on nga rason nganong wa na siya mopuyo didto. Pero kung pananglitan, inyo ginang padayon ng maingon jud ko dong, dihado ka. May pag-adto na nimo papuyon sa mga tiyo-tiya, igagaw, lululula ba, ayaw lang yun din ha nimo. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angay namong buhaton. Asa man ko angay mo duol aron makatabang sa akong sitwasyon, ingon man sa akong uyab nga menor de edad. Asa may pwedeng mo duol? Una, pwede gyud ta mo duol sa pulis na ay Children and Women's Help Desk din ha. Mahimo tang mo duol didto, pwede natong adtuon atong ingnon nga na subject to abuse, gadapatan, no, nagka-problema unya di mo tuo ang mama. Pwede po ta mo adtog DSWD. Pwede ta mo adto sa barangay, magpatabang ta og husay nila. Unya, mangita ta og pamilya, parente nga pwede niyang kapuy-an. Dili lang yun din ha sa inyo. Maunay angay nga solusyon aning imong problema. Kay kung maabot sa panahong dakpon ka, di ko kagarantiya nga kanang gipasalig ni Trisha nimo mauging masunod. Because like I said, blood is thicker than water. Kung hadlo kay sa siyang mama, posibleng mabali na hinuong ka and we don't want that, no? So mas may pagbuhaton natong sakto. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat. Subscribe to Dramaturgo. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Danny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung mamahalin mo lang ako. Kani, angayan ko ini? Okay ra. Sige man ako ingon nga okay ra, uy. Nganong ako masan imong pangutan-on?
Naibaw bitaw kung uy kalibutan ng mga dress-dress bitaw. Tanawa lang kung angayan bako. Ayan magkatanan. Ay, naglibog naman hinong kung unsa akong isulob ani uy. Ngano mabalaka man ka. Kung mahal ka ni Boyet, ay di na mo matter bisag sa paisulob nimo. Mayuha mo tambag sa way uyab Wa ko'y plano mag-uyab-uyab no. Kay di ko gusto mangitag labad. Ay, nak, saman. Di gyud mi makaapo anin ni mama nimo. Ha? Ngano ka pa uy? Kalit mo nagkagiskot og apo diha. Ay, 32 na biya ka na. Nya, wa pa gyud kay uyab. Pa, bisan pag makauyab ko, di man gihapon mo makaapo ni mama kay maglaki ako uyab mon. Babae man. Nak, Dan, anya ba? Mag-bar ni Buyet? Kuyag ta ha. Ni, di ko uy. Imol ko ni mong third wheel. Mautog place pa lang ko. Di liki, promise. Siguro gid ko nga malingaw ka. Sige na ba? Kuyag ta ba? Sa mukha gini mo eh. Sige na lang, good. Oh. Wa pa lagi si Ella lagi. Ingon mo to siya nga, muapas na siya. Basig ba daw na to din eh? Basin san. Awan sa man, suda na lang inato. Ah, sige. Mag-order ko drinks. Hain naman ni si Ella. Uy, medyo lipong na ba ako. Di usad siya reply. Nawag na eh. Hello? Hain naman yung taon ka, uy. Sorry, gid ka di ko makaapas. Gihatagan kog deadline ni boss. Nag-overtime kog ahad. Na, yun saan man eh. Muli na lang miyan. Ayaw, uy. Mag-enjoy na lang mo diha. Pagbanding mo si Boyet. Magpadool lang ko ni mo ha. Dali. Hey, di naman mo apa sa ila. Lain yung kitarang duha ko niya. Lagyo kita. Kitarang duha nag-uban. Sige, sige. Uy. Yung sama ka? Itukan mo gugunin mo. Ah, abi na mo. Guwapa ka. Naugon na kay nagtinumboy ka. Tani. Buyet. Ay, kalabat sa kong Kisami. Ay. Kisami nagkakus na ako. Oh. Buang ka! Ano ni ako din ha? Ha? Imo ning bay? Oh! Wala ko kahinumdum kung ano. Ubog na kita gabi, Igod. Kinuo ko. Kay, Muli na ko. ito sa umaway. Hugoy, dili ko gusto mahibaw sa Ella bahin ani ha. Nakasabot ka. Nagsigig pa na wag si Boyet na ako. Sa may tuyo ani niya. Bahala sila. Dili ko motubag. Dani, sultihan ako ko sa tinuod. Nagkabantay ka nga may babae si Boyet. Wa man. Huwag ka makabantay nga naa siya ka-chat-chat atong nag-inom mo. Sugat pagod ato, nakabantay ko nga murag cold na gid kay siya na ako ay. Ella, nag-overthink ra ka. Ay, kabala ka. Okay ra mo ni Boyet. Nakigbuwag naman gani siya na ako. Unsa? Dan, kung mangita gali si ma'am na ko pa, ingnahan nag-CR pa ko ha. Thank you.
mediko lagi to si Ella. Uy, hala. Dili ka siya mabdos. Unsa? Magpiti ko? Oh, para sigurado. Kay sigim ka kagsuka. Oh, pero mahatlok man ko. Ayaw ka bala ka. O bananti ka. Oh, Anong gihatag manini mo na kung ikaw may magpiti? ingon man ka nga ubanan ko nimo. Mong dungani ko pagpiti sad. Ha? Oh, sige, good. Okay na. Paaboto na lang ako sa resulta. Si Ella kahit taon. Ay, di lang uta siya mabdos kay buwag na ba silang buyat. Oh. I-check na lang ako kung piti. Oh. Positive? Oh. Mabdos ko? Ngano? Nari nahitabo siguro nimo nga wa ka musulti nako. Wa, uy. Anya? Nganong mablos man ka? Ang imo, unsa resulta? Wa. Negative. Kinuo ko. Mabdos ko. Unsa may buhaton ako, ani? Dani! Oh. Buat ako! Nganong ni amang ka? Gusto kong mag-istorya ni mo. Nahinomdom na ko nga may nahitabo na to. Naibaw ko. Kay mabdos kong buanga ka. Mablos ka? Lah, mahimo na kong umahan. Dili. Tungod kay ako ni ipakuha. Ayaw, oy! Ayaw pagbuot. Kasamok ba ni mo? Dani, mahal ti ka. Unsa? Nabuang na ka? Oh, mo. Ha? Pagurya-gurya pa ka, Dani. Pero ikaw na mo hinungdagan na kigbuwag si Buyat ako. Dili. Dili na tinuod. Abi ba na kong tumboy ka? Ha? Nagsulti o takas tinuod nga nada kay gusto ni Buyat. Ikaw may gusto na ko. Dili si Buyet. Kalimti nga amiga ta. Kay giluod ko nimo. Giluod ko ninyong duha. Dani, Ayaw pagduol ako. Ikaw may naguba sa akong kinabuhi. O gayon ipakita na ko hangtod sa hangtod. Wa ko'y laing mabasol. Si Buyet ragyot. Kay tungod niya, nawa na ko ang tao nga akong gimahal. Og nataw ang bata nga wa ko batia o gugma, bisag gamay siyang amahan. Pero bisan pa man, padayon ko nagpakalig-on. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. Mao kita mga igalang kaagi ni Danny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalohan. Kung mamahalin mo lang ako. Subscribe to Dramaturgo.